Pasiugdahan sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR ang sunod-sunod nga mga clean-up drive ug tree planting karong buwana. Subay kini sa kasaulogan sa Environment Month nga ipahigayon matag Hunyo. Una nilang gilimpyuhan ang sapa nga misubay sa sudlon sa Barangay Lahog, Kamputhaw. Nagpahigayon usab sila og tree planting sa Mount Manunggal sa lungsod sa Balamban. Samtang sa June 7, dungang ipahigayon ang paglimpyo sa kabaybayonan atol sa World Oceans Day sama sa coastal area sa may South Road Properties. Ipahigayon usab karong June 21 ang river cleanup sa Butuanon River sa Dakbayan sa Mandawi. Giawhag sa DENR ang publiko nga likayan ang paggamit sa mga plastic. Kung ugaling adunay mogamit ni ini, kinahanglang tigumon, gunting-guntingon o ginagmay ug isod sa plastic bottle ug ihatag kanila o kaha sa LGU. Kaya adunay proyekto nga himuong bricks nga magamit diha sa mga construction site. Tema ning tuiga sa Environment Month ang ending global plastic pollution. A repetition of about plastic, but this will tell us also the importance in terms of the pollution of plastic to our environment.